simrang hilin eh. Ay, dengan uling. Oh, kana, malo. Tama sila. Paling mana? Tengah sama. Kailan tikira? Nahihirapan ko dito ay, dito ka mo. Kira. Nasakpan. Ha? Nasakpan. Video ko gamay na. Hirahan ko gran, mo ngani, masaya yung mga litrato. Ang dali pa sa isang kuan. Dito ko si Nancy. Ang taon ko na rin. Sa grabe. Sa grabe. Sana all. Wala mo rin nilain. Ano yan, lagi na? Kana wa pa lang ipangablihan na. Sud go. Go, go! Go go. Ano na naman kung pagkagaw? Dito na ko no. Nga, sige. Sarang, ipresa. Ano kung kisar na, ano na sumabong ni. Enggak rasa. Oh, okay. Ato na ba ko boga hoy. Ato na. Ah! Ato na. Oh, okay. Karang Nagpray ako, naipay nagpray. Oh, ya, okay. Puno ko kaabot sa pagsugod. Ang naghanat sir? Amo na ni? Di ba ni kanong Pedro? Kapit. Kapit hanay mi kanong Pedro. Nalalay. Kasi nili. Mirag tubig. Wala. Ano ka rin ang kapitan? Iris? Arinola. Whatever. Arinola. Ah, kuwan. Ano kasi? Tigin na nga kuwan. Ano man? Pitsir? Di, aksidenan ra. Drink set. Lisda. Basta disil. Hanapin picture. Ano nga baso. Kapag mo tanawa. Wala manabarihan. Tagayan. Disil. At disil ba nga? Ano nga tinura? Hani man to ka Disil. Set po. Di, masiglay lag box. Sa may sa kanang laylay. Unsa man na, doy? Oh, saan? Ah. Kuwan. Hop. Nagkisida kahit nga. Hop. Naman. Hop. Alala ni yung. Kay nas de picture nga gamay. Paris na. Da, may baso unang kabuo. Ato na wasa. Kaya pa mga kay bay. Wala na kay. Ang dami hawasan ng nanay pamudyo. May kamalig. Balik ko no. Una din eh. Wala na. Be, kana ka mo? Isa man na. Be, bugat tagi food. Isa man eh. Kasi Linda Sumabong. From Linda Sumabong. Gagal. Puskasi. Nga, napakasay? Ya. Ning paso ah. Paso. Unso. Tagayin na ba? Ah. Isa rin ni. Lagi na bagat ng ribon. Digisip na ito na eh. Ito mo na. Gamit pa na ito yung tubig nito. Asa? Mga medyo gasab. Uy, hala. Bigyan mo tayo ngani. Ano man na? Karang mo ka naman. Pyrex? Okay, magbusik magnegosyo din mo. Daga na pang halingay sa nanay. Bili, li. Uy, hala ni oh. Pyrex? Sarang. Uy. Ha, Pyrex. Jaku. Pyrex lagi. Taklog ni Sadya. Takbo. Batang nga sila ni Nana. Ang hutong sa iring. Batang sa langisa. Diba? Batang nga nariguan. Ang garang sugaan ka ng ay Adobo. sisling gambas. Buat. Buat. Hindi na mo sisir. Ano eh. Eh, batang nanti mapangki. Kaya maadlo. Salamat, Kaso! Sa mga nangatag ang regalo. Salamat itong tanan. Yang sana doy basa po doy. Hindi. Kung kita sa katinili sa kato. Kuhan ka ng initay tubig ka ni. Tama ni. Kung sana. Di ka ni Bibit Istoy. Balistoy. Istoy. Di ka ni Bibit Istoy. Ito na nila ito. Itong sumabong. Sumabong Istoy. Bibit Sumabong Istoy. Nakakaroon sa Cagayano. Hani ka ni. Lula. Pangbalik yapon ni motor. Di pa na. Isa doon ka kung kayo kung may ato ko nung kamalig.
Pero, di ka na mag-ikdan sa mga bata, ka mga pusa. Ano mo sa batanganan? Buta na lang. Asa? So, na ito mo na divider ba ito? Di. Marang. Eh, ka na uban, nagil mo sir. At sa divider kay magamit na po. Di pa nagamitin kay ito pa ng lihian. Yung bay bago. Di mo nagamitin kay regalo mo na ninyo. Di mo nagamit sa family house. Bye bye. Bye bye. Ah, imposible. Di mo ba naman na? Di mo ba naman? Uy! Ano uy! Lamihan po! Ay, marap dyan. Buta nga nagkuhan. Buta nga nag-juice. Ha? Wow, nice. Blindir. Malaki kahon. Hindi na blindir sa baksa na. Munti nga doy. Abrihan di, bilang brihan. Brian, kaya tanawin sa. Makibaw ka. Di maliging mo mga gamit. Ah, Subadra na ng kuan. Tip. Sasa. Ako na kayo. Kapit na mga mambitaw. Kapoy na ka doy. Wala sa nalaman. Last na. Wala na. Haman. Katusa day. Katusa. Haman na to? Dali. Bili kay Jelby. Obin? Sige kan. One this month. Uban trabaho. Ha? Sleep? Jelby. Hala, kubaan patagatil. Hop, Tanang ko mataras ako. Ang tanangon. hop, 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 hop. Be? Hop. Uy! Hala. One! Blindir. Si! Blindir. Blindir jud. There's dyan ako. One! Gamay! Ha? Blindir lagi na. Kasabaks di ay mo dito. Karton. Nana? Nana ba? Nakaisag mga anak nakatira kay blindiran parang karton. Blindiran pagkaon. There's dyan ang gamay. Ah, si. Shake. Butas. Grabe. Sana all. Sa pa to? Banig picture na. Talag si Tiri. Kani ko no? Kani? Sana pa sa? Di kani kuan. Pag mga nangata urgalo kaya nag-ikuot sila, nag-effort. Kaya ipatag mga ribbon, mga bagatan dun. Di kani pat-pat na lagi, kaya pat-pat. Di ah, taray. Katong Quezon City. Ihimay na din na. Sydney. Kasi si Tigikan. From pat-pat. Ang anak, bata. Mga mag-anakan. Di yan ito. Anak. Ano kumpari eh? Sa'yo mo ni kumpari. Pag ako aman eh, hanabisi po nga sa ni siya. Cooker. Mas poker. Cooker ba yun? Ah, rice cooker. Di lang tabrihan. Rice cooker man. Ano, humana. Salamat! Pinagatan ka Cooker, mga cooker regalo. ah. Isa na dato. Lokal poker. Ito. Sino ko magawa ng rice cooker ni Bay? Kita mo gamit. Manila. Kaya kaso purinti na nagkatay ka ugaling na purinti kang atong pamajiga kay pamajiga ka na ito yung pagkakak purinti na niyo. Dito po tas tapay. Gani kay yung isa ka dito sa nito buti ka kung meron na. Hindi. Ora eh. Wala. Papa. Yung ito, wala. Kala nga sa gabrihan na. Ano kang Jelby nga? Ka? Mga nagikuan. Ni? Kani gabrihan mis pagkasal kay mamay ni kinadak-an nga regalo. Kisa mo na. Gihatag ni Sabis man ni Limuel. Kisa mo na. Kuan kanang ay Ubin. ubin. Poster, ubin. Ubay. Ha? Ubin. Ang Jerby masibay ni. Sabis man ni Limuel ubin. Sa grabe. Sana all. Sana all ay ubin. Pero mo na magamit kay ako matay lutuon. Ah, init o glitson manok. Ah. Mga Ato yun, Jo. Mag-init sa sudan. Wala. Salamat sa tanan-tanan. Baso na ni Limuel. Ang tipa, nagbalik. Mga pusa. Pero kami ganahan dyan, gutong picture. Salamat sa mga nangatag ko regalo. Tsaka, gising kita. Salamat po sa
Ang matay ko kang... Grabe ka. Ako patanaw ko, be. Ito, grabe. Murag, kuhan. Dagang salamat sa tanan nagmahal. Alay din sa tanan. God bless you more. Bye-bye! Salamat. Terus dah ngong ngamai. Pakilid doon ang ngay. Siguro. Ibu pa ibu. Ingat kita takilid. Basta. Nga, gamay. Ito, grabe. Ngayon. 1, 2, 3. A few moments later. A few moments later. Paparay po nito sa tatay niya sa pagkang tatay. Ninsa kang nanay? Ninsa ka? Yung nga nay. Tay, nay. O kung ano gusto rin pagkakala kung siya. Ningan? Ningan? Ang sa tatay. Grabe sa tatay. Nailin na pinay. Hindi sa manas nanay lagi. Laka, nakasaka. Kaya humanas na pagkaon. Yung pagsusugos. Tay, ganun ganahan po kayong pagsusugos na tay. Magaling ako. May ito kong sanay. Ito kami. Ang ito kami. Magaling nga na. Ganihan ako itong guligol ko na Bawa pagkana. na ko yan na dani. Kapag dani. Monasteri, mag-uli na sang sanina. Dalanggi andam. Maghatid na kandihay. Kandihay, Ter? Kandihay ba niya ulit, Ter? Ang katong mga habay. Ipilo ra na. Isa-isa sa sulupin. Ikaw ang sura, Lexian? Isa lublari. Isa lublari sambut na eh. Lukota, tulay hata nga. Sulupin. Uli, sila bagkuan. Ang kaos sangir. Ajo, Lexi. Na. Kita na sila pagkuha. Kita na sila pagkuhan. Pagkuha na naging sa. Pagkali ba? No. Namin dito may iso ni Melvin. At may isa kalaki, Jubin. Nagbulugan na. Gapong bilasawan na, galugan. Anak. Nana. Paano naman, Dres, sa mga abay? Oo, honey. Kung pasok ka na nahirin. Pasok ko, magsayin ako Buddha. Mong Buddha sa una kay kamamadi man to, turis. Mani pabangan sa una, mamadi turis, sila sinahang Marilo, ng Rina. Mani nagpabang sa una, sa kami pa'y kuan, kami pa'y kasdunon. Huwag kang nanay, kasi abangan. Ang nandinan sa una, magpabang ka na sa mamadi turis. Mani ang abang pabang sa unang mga dris. Kulroy, Lexi? Kung tukas ba rin siya? Mga kuno? Kung batang gamay kuno. Huminga na ang kulroy bata. Nagliksian diya. Namarajig siyang kulroy. Labaw nagliksian. Gibingaw mo lang siyang papa. Manon siyang kulroy raman. Lexi. Gibingaw kang papa Eric, Lexi? Ha? Gibingaw kang papa Eric?
Ah, gimana ko siyang pairik. Bingaw ko siyang pairik. Reverse. Yan, sir. Basa ka na eh. Basang Bible. Sige, at... Eh... Sabi ka itong sugdon sa kuwan, sugdon sa mga... Ikaw tayo pa sa hangin si. Ang unahan yung mga... Kuwan. Isuot sa mga bridesmaid. Laban na rin, umot na rin paglaban ay sa. Labahan, katong kaya naglabahan naman to. At ang tarang ang pilo, kay. Sige, kuwan tayo kasuwaing tali. Hindi na ito tarang nun. Singan sa ilang butik ter? B bridal. B bridal butik. B bridal fashion ang butik. Imo na mga iitim mo nagsi. Kasi sinipin niya ni. Kasi sinipin niya ni. Hindi naman na kayo, di mo na guna makulubot. Kaya kung ano mo ng tila ha. Juicy. Be, mali mo ha. Ini mo ang mo si. Hipos-hipos na, hipos. Maguli na sa mga dress. Pila na naman tira, doon na magkakaspos ba? Para sa una, bagi pang pilo ra. Ha. Pag hudari, pang lukot pamilo, nga na. Kaya naman ang palabhan nila, na may tiglabagon nga na. Ako sa nakatrabaho man kong butik, pilog sid-sid. Ay, dako. Asan na butang be? Di man mo arang. Di ba pagkuhan mo duha kablo man to, sa kablo bito ah. Kayo mo din kus pagabot dana. Wala, aga nang butangan ng gaon. Pero mama rin ka purami. Metron of honor. Dito mo gono, kaban gyapon na. Kawan ba? Pero lahat magdito ko. Duha mo to ingangin na. Tuh, ano gini? Tuh. Bangan sa imong buhok kay marag nigra. Apil ni natin din naka-prometer? Apil na. Iya, abangan ni. Aw. Iksi pamilya, ang kolor ko no, babay. Cellphone lagi nimo. Sa bulsa. Babay ang kolor hoy.